Good morning. Nagmanyanita sila o pagkabaro di kayo sila gid gagawi iwagi kuy kamalay-malay na ninyo. Labre. Kuan nga ang palibawon. Palibawon. Masad sila relax na masad kayo sila gabi eh. Ay, tapos na. Kay dito pagwan ka gabi eh. Ay, surprise nga. Ay, happy Kurang birthday. bilin ko na ito ni Alan sa eating shed. Ay, nga bilin nga. Lo, nabing ko to diyo. Nabi mo na ako, giprank pa ko niya. Asa dapit? Gini na. Eating shed mo niya gibilin ni Alan. Giyahat ka lagi. Kisa may nagkuhan sa mga halin. Ako ba si Riri? Wala si Rere kay trabaho to. Nga aman din si Raymond di ay. Wala maman ko kuan patulog pa ko na siya. Giyahat lagi. Ka. May lagi nga na trabaho karon sa eskwela doy-doy. Wala sila duty karon taga kuan Del Monte. Del Monte. Wala sila duty tek. Wala, Merkulis pa. Ha? Dan duty ni karon. Nga naman siya toyok. Man kay. Panalan na. Salamat sa Ginoo nga basko. Hindi ko na lang may palaman. Magani. Ako to, ang tinisa ang bata. Nora! Ali dani Nora! Mata na di ay, siya rin mata. Sayo, nagmata. Nag-kuan man ko nang tayo ko sa bahay ni. Nag-isat man siya rin. Di abiyan daw si. Di abiyan ko si. Tata. Dili ang kuan ni Ilin. Idalaw nang siguro to nila kan bini. Dani ang tiyo lingkod dati. Suldo man niya kada di na tuwatan nga. Suldo na Pay mo kuan. Iuli. Iuli. Anong trabaho ko di ay? May magidog mahilam niya auntie. Kaser. May itong hawiran gini iyan ang kuan. Kadlok siya, kadlok. Sabanan siya ba? Okay. Kalagman ang kuan. Balik na. Tuwa ba si JJ dito og siya yang? Panaglarga. Gapon. Larga. Oh. Kaya ka lang sa kami dito na pala. Kadlaw. Taas ko kay hilanat. Nasi Nora mao. Alit be oh. Nora! Na ati oh. Kanya ati. Basi yung hilanat ato may nakakuha siya, ha? Alit din eh. Beka. Alik dani Reka. Mami. Bless ni Mami di. Okay. Happy birthday Moring. Agoy. Mama na. Oh. Sige Reka. Nana Reka pangapi. Laga, dahil yung mga na. Ito na gawas? Oh. Kisay naglarga. Nora. Magduha naman siguro kasi mananti da. Si. Nora. Abuan na. Padala siya si Timil na di pa bahinan pa iyang Yulo. Bata. bata dito sa gawas. Dito sa pakupa. Ug sa dihang nakaligo na ko, mamahaw namin ni Sherwin as Mario. Nag-prepare na siya sa lasa na ay piniritong isda. Kay birthday man nato karon. Kanilang sa ang atong sudan. Yan, nag-init ko sa tubig kay para magkapi. Kaya ako nakakapi kaganita. Okay. Butangan. Mamahaw na lang ta. Lami ka atong sudan karon for the breakfast. Happy birthday to me. Siya kay ko sa ilaha kay Ginoo ko nagmanyanita sila. Tulog na diha. Taog ko. Alam, mamahaw na ta. Lami kayo ang atong sudan. Naipan, naapod sa tay. Kapi. Gisagulan ako ni siya sa kapi gamay.
Kay kung lunlun ra siya gatas ginuko, ag chororot jud ko say. Nya, sige na, pag-pray na. Perfect attendance yun ang pre ni Mario, no? Kibot-kibot gyapon ng iyahang baba. Nya mga onat ta. Nalagi dahilog mo. Sa dahilog. Okay. Okay na siya. Perfect. Sibo gamay diri kay di ka kita imo. Kuan. Hala mamahaw. Kay mag-upload sad ka sa ubos karon. And grabe na siya kung kagabi kay kadlawon kay nag-awaga mang iro nya nalimot sa mi pag sira dito sa kuan wala ang gate, wala na kabit ang kandado nya nisulod sila manyanita. Thank you so much. Tawalan kayo. Ako wala naman ko nag-prepare sa birthday kay kato ni ato kog Bohol. Nag-celebrate naman mi dito sa birthday. Bohol Tropics pa jud to time. Mao nang sosyalan kayo. Thank you so much Mami Sam and Mami Florence. No. Dire. Dagkot ng tatandila, pasalamat sa panahon nga buhi pagyapon ta. Unsay mo gift ako Mama iha karne, mama. Ha? Karne. Ano ka ni? Sige, ni mo na ako. Am. Ma. Ma. Pagkat niya diha. Mahal ta. Asan bimingo. Kape. Ibo dig asinan ang lasa kanang lasahan. Ano kanina sa prito kay makaon pasip bukog. Kasi ano ulo. Kaon ra. Lahira sa inunan.